The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 18:22, he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Psalm 68:20, the Lord kills and makes alive. He brings down to the grave and brings up. That is in 1 Samuel chapter 2 verse 6. But Psalm 68:20 says, our God is the God of salvation, and to God the Lord belong escapes from the death. 1 Corinthians 15:21-22. For since by man came death, by man also came the resurrection of the dead. For as in Adam all die, even so in Christ all shall be made alive. John 11:25, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. Matthew 5:4, blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Sa di pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, sa mas naandan atong gikinahanglan ng atong pagpasibo sa plano sa Dios, pinagi sa sugid sa tanan natong mga salang nahimo nining adlaw. Kay kundi nato isugid, kini mahimo lamang babag sa atong pagatunganon nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 ang atong gamiton. Alang kanimo, di magtutuo ang imong gamiton. Maong Acts 16:31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasyang imo kami gidala din sa makausaparon kami. Magkapadayon sa among pagtuon sa imong balang pulong, nga mao lamang ang kalanon sa among tagsatag sa kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Busa niya kami. Og sa tumang pagpaubos, kami nagadawat sa imong otoridad. Ubani kami karon pinagis pagahom kanamo sa Espiritu Santo, pagtudlo kanamo through His ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome no sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw. Di ang pakita dupot sa atong tunanan nga giuluhan, the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Okay, padayon kita. Atong giingon kanimo kagahapon nga si Ginoong Jesucristo spiritually died. He entered into spiritual death, the cross. He was the only qualified Savior to save us. Why? Because he had no Adam's original sin, he had no old sin nature, he had no personal sins. He, of course, na nag-iya siya sa perfect righteousness sa Dios, ug siya lamang ang hingpit nga sakop sa kaliwatas tao. He was the only perfect member of the human race.
So kining lima nga itong isgutan, this have qualified our Lord Jesus Christ to be the Savior. Walay nakatuman ni siya lang. Now, ako kang gipainumduman may tungod niya itong 10 problem-solving devices. O naghisgot kita bahin sa sharing the happiness of God plus H o kini ato lamang makabot sa diha nga nagapadayon kita sa pagtubo diha sa pulong sa Dios, growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Na kana sa 2 Peter 3:18 og agi kini og pagtuman niya na kog ato nasayran nga kini maong matang sa kalipay aniya kini sistema kini sa pangunahuna. This happiness is not based on things, persons, or circumstances. It's based on the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. O ako po kang gipainumduman may tungod sa 3 spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, kita God nga mga magtotoo, we are supposed to live a life supposed to be full of knowledge of Bible doctrine. Ato na ning gipresyum nga ikaw karon nga nagasunod na ning atong ministry, naa ka na igo-igong mga doktrina. Ang imong alimpatakan, imong kalag is full of knowledge. Aron sa ingon niya na kita mahimo nga doctrinally smart. Of course, mao kanay kabubuton sa Dios nga dili na kita mahimong ingnon ta kanang doormat. So we cannot be doormats in life. Barog kita sa atong stand as believers in the Lord Jesus Christ, and we're supposed to be full of knowledge, to be able to be doctrinally smart. Si Ginoong Jesucristo samtang din siya sa atong kalibutan atol sa iyang unang paganhi. He maintained his plus H, iyang Diyos nun nga kalipay, despite sa iyang nasinati samtang siya nagabitay dito sa cross. Ang atong Ginoong Jesucristo nga kalipay came from the perception of Bible doctrine as it is taught. Now, kung pangutanon ka, why do you attend Bible study? Unsa may hinungdan, unsa may imong katarungan? Tubag? It is my happiness. That's supposed to be your right answer. So, kung naimungutanan ni mo nga namang sige man kag tambong Bible study, pinagi sa YouTube. It is my happiness. Mao ka na ang tubag. O kining maong kalipay, dili mausab due to circumstances, tungod sa mga tao o mga butang, dili. It is what is inside sa magtotoo. Now, kining maong matang sa kalipay, ato namang yun ang gitukbil. This kind of happiness is what we mean in the divine viewpoint. Christ said, this plus H, kining maong matang sa kalipay that I have, may be yours, plus H. We can attain this kind of happiness, pinagi sa atong malahutayon, makanunayon, masigihon, nga pagtuon sa pulong sa Dios. Our daily intake of the Word of God. This does not come from any collective action, and that kind of happiness may be full. See, it can be attained gradually. Ano manam? Morning, adlaw-adlaw kita nagtuon sa pulong sa Dios, aron manam kita og unsa. Kapuno gyud kanang malukop ang atong pangunahuna sa pulong sa Dios, saturated with the word of God. It can be attained gradually. Kining maong matang sa kalipay through
persistent, consistent, regular intake of Bible doctrine. Sa laing pagkasulti, kini maugmad labang by stages. This kind of happiness is unique. Talagsaon kini. By advancing in doctrine, ang hatong makabot, ang gitawag og pleroma stage. Unsa man ning pleroma stage? Nananang fullness of happiness nimo. Possessing this kind of happiness. Pleroma stage. Kigikan mo ni sa original nga Grigong pulong plero, to fill up. You see? So, hinumdumi. Hining at this point in time, remember God's 10 problem-solving devices. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness, plus H, personal sense of destiny and occupation with Christ. So mo na ang napulo ka mga paagis pagsulbad og mga suliran. Iya kining pagsangkap sa Dios kanato. Narana nato, upay mo sa patanini o dili. It's a matter of choice. So, mao na ang Proverbio 3:3 nagkanayon, blessed is the man who finds wisdom and gains understanding. Mao ni. Ikaw nga nagapadayon, nagmalahutayon, nagmasigihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaw ra ang makakabot nining maong matang sa kalipay. So, ang doktrina kinahanglan gyud ma-metabolize. Unsaon pag metabolize? Of course, dili ikaw ang mo metabolize, ang Espiritu Santo. Kini ma-metabolize sa well, ako na lang ng gihubad sa Visayan o magaling, galingon ba? Aron mapino o kining pulong sa Diyos klaro matataw, tinaw yun. Isip mo na pag-metabolize. O resulta ang metabolization of Bible doctrine, resulta kini sa imong pagtuo. Hugot ni mong pagtuo sa ibong nakatunan, nakatunan nga pulong sa Dios. Kasi naihimo na ka ng tataw, tinaw kayo sa imong kinabuhi, ug mao nga. It is as more real than the person sitting beside you. Kining pulong sa Dios nga nahimo ng tinuo diya sa imong kinabuhi. This becomes wisdom. Ang understanding o wisdom lahi. Kinang understanding is perception and of course, imong pagsabot sa imong gitunan nga pulong sa Dios, you understand na sabtan nimo. That's perception. And sa imong pagkat-on ini, imong tuuhan, imong hangpon, dawaton, and it becomes wisdom. Ug kana ma-metabolize na sa pulo namin sa Balang Espiritu Santo. Now, only metabolize Bible doctrine that circulates in the stream of our consciousness. Nga kini ra ang matang sa doktrina nga magamit nato ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Ang understanding, academic knowledge raman. So why validity, why value sa espirituanong pagkinabuhi? So, sa diha nga na metabolize na kana, ang Espiritu Santo mo metabolize, himo pag yung klaro, tataw kayo kanimo. So you gain perfect happiness anam-anam. Pinagi sa imong pagsabot. The only thing you can take with you, inigbiya na nimo ni kalibutan na, maura ka na ang mada nimo dito sa eternidad. Guan line. Why line? Nimo mga kaptangan, nimo mga katigayon, dili. Bilin tanan. You see? So, okay. Plus H, mao ka na ang perfect happiness nga iya sa Dios. Now, unsa man ning minus H?
unsa may minus happiness. This is what we call in English pseudo happiness, meaning a very temporary kind of happiness at good times, but it cannot stand or last at bad times. Sabot? So muna, what is mo kana ang minus H? Temporary at good times. It cannot stand or last at bad times. Karon unsa man ang neutral H pod? This is a result of your following the laws of divine establishment. Ikaw nga nagasunod sa balaod sa panggobyerno sa ibong nasod. So these are what we call the laws of the divine establishment. Katukuran kini sa Dios. Imo magisunod. So, you are considered a what? A law-abiding citizen. So, kini kong laws of divine establishment, gitawag pod ni og divine establishment happiness. Kay naa na may happiness nimong maangkon sa imong pagsunod sa mga balaod sa nasod. Now, there are unbelievers who are more upright and morally good. Moral and upright citizens. Tinood na. Now, karon, at tuta balik sa plus H. Unsay plus H? It is a mental attitude happiness that carries over to the eternal state. And it is the monopoly of the believer who has reached spiritual adulthood. Ang Proverbio 3:13 na kanayon, happy is the man who finds wisdom and who gains understanding. Na, o kining gahom sa Dios. Balik ta niya itong great power experiment. God's power is available to all church-age believers. Sabtag na. O I hope di na nimo makalimtan nga available na andam kanunay kining maong gahom sa Dios. The same kind of power gigamit o gipahimuslan ni Ginoong Jesucristo atol sa iyang hypostatic union. Ang usa ka magtutuo nga magapahimulos niining great power experiment will no doubt experience success sa iyang espirituanong kinabuhi. But again, it's a matter of choice. Narayan sa imong pagpili. Pili ka bang mahimo kang mananaog o dili? You see? Kaya mao man kini nga atong tumong. This is our objective. Remember, wisdom comes from studying and studying and studying with understanding. Plus H, ang kining matang sa kalipay nga iha sa Dios. Maangkon lamang pinagi sa wisdom inside our mentality. Again, we cannot acquire wisdom without studying Bible doctrine. Dili. Wala gyud. Walay kanang mapupo nimo kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. Wala. Empty. Remember, gisulti ni Job sa 1:21, naked did I come into this world, and naked will I go out of this world. But the truth is, kitang mga magtutuo can bring with us to eternity God's truths. Mga espirituhanong mga butang nga napundo na dinhi sa kalibutan atong napundo, laying up treasures in heaven, spiritual things that we stored up for heaven. Kaya dito sa langit, we will have eternal happiness o kining maong kalipay plus H. Maangkon lamang samtang niya pakita dinhi nining kalibutan. And this is acquired, pinagi sa unsa, by fulfilling God's plan for our life, the protocol plan of God,
and reaching spiritual maturity in phase 2. Iwan nga, ang atong main objective, our primary goal, gyud ingon nga mga magtotoo, mao ang atong pagkabot sa espirituhanong pagkahamtong. Nga muhamtong kini atong kalag. Unsaon man pagkabot nato sa paghamtong kung watay gana, watay gugma, watay paggahin og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wala. Our Lord Jesus Christ had this plus H kining inner happiness, may naingan sa iyang hypostatic union, mo ni iyang gipahimuslan. Mo na gitawag kini nato og great power experiment. You see? Pag-eksperimento man ni sa gahom. Sabot ka? Now get this. This is the only kind of happiness that can never be affected by circumstances, sa mga tao, sa mga kalibutan ng mga butang. Why is this possible? Nga naman. Tubag? Tungod kay ang pulong sa Dios nagatuyok-tuyok naman, nagalibot-libot naman diha sa sa imong panimuot in your stream of consciousness. Kaya nga ito kung pangunahuna, napuno na, nalukop na sa huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. You see? Di pa ka gusto niya na napuno na, lukop na ng imong huna-huna sa huna-hunang Ginoong si Kristo. So, yes, Lucas 2:40 usab, the child, si Ginoong si Kristo sa iyang pagkagamahing bata, continued to grow and increase in wisdom. Kung iyang nakabot ngayon ang plus H. So, diyan sa prototype, divine dynasty. Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who, for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and has sat down to the right hand of the throne of God. Nakining despising the shame. Si Ginoong Kristo did not mind. He disregarded the shame. Wag yun niya. Panumalinga. You see? Unsa man katong upat ka advanced nga problem-solving devices. Numdum ka? Na ako nang ipainumdum nimo. Unsa man ang upat? Nga ingnon ta advanced problem-solving devices. Well, ang nag-una ni personal love for God. Ikaduha, impersonal love for all mankind. Ikatulo, plus H. Kining atong gihisgutan nga plus H. Nga perfect happiness kini sa Dios. Ug ang ikaupat, occupation with the person and character of Christ. Now, ang usa ka hamtong na magtutuo nga doon na niining plus H will not fall apart under pressure. Dili gyud. Nga naman. Tungod kay he had plus H to keep him strong. Like what our Lord Jesus Christ experienced. Samtang siya nagatubang, nakigharong siya sa iyang pag-antos dito sa cross. Our Lord resisted the temptation to sin. Samtang nag-antos siya iyang sagubang ang atong mga sala. Iyang gipasan ang tanan atong mga sala. So, ang great power experiment ni Ginoong Kristo, kadto pagpakita, demonstrate of the points of doctrine. Ang usa ka magtutuo nga nagapuyo diya sa sulod sa operational divine sphere, mao ni nakapalig-on niya to face any circumstances in his life. Katalagban ba o kauswagan ba? You see? Mao na ang maong gahom. Ang gahom sa Dios
is a sublime opportunity for every believer. O kini available 24/7, 365. Kadungog ka. Ang usa ka magtutuo is supposed to know God's perfect process. Unsaon pagpahimos nini aron siya mahimong mananaog siyang espirituhanong kinabuhi. Eusebia or godliness. Ato ni padayon ugma. Dinilang una kita kutob karon. Ayaw si Piat sa pagsunod nini ugma. Madaghan patag pagaiskutan. Okay? So, atong ipanginaot nga mahimong panalangin katong atong gitun-an nining adlaw. Let us pray. Amahan among langit nun, salamat sa imong grasya. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad kanamo. Imo manggayud kami gisangkapan sa tanan namong mga kinahanglan. Not necessarily sa among gusto. Kay lahi man ang gusto ka mong panginahanglan ng ikaw. Nagasangkap man yun. Wa man yun ka mo sipyat. Wa kay pagkapakyas sa pagsangkap ka na mo adlaw-adlaw. Salamat. Nining tanan bisan pang imong mga pulong. Among gitunan nining adlaw. Inaog lang kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Aron among yung magkabot. Ang among tumong espirituhanong pagkahamtong among maangkon kining matang sa kalipay. Nga dili mahatag sa kalibutan kining maong matang sa kalipay. Ikaw ra ug ang imong hustisya nagapalihok niing tanan. Bani kami sa among pagbubuwag dada kami ugma aron kami makapadayon sa among everyday nga pagtuon sa imong pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.